Wala na po ko nagpaabot kay lasong gipaabot. Salain mo ni kuyog. Sunkist oh. Galakaw sa kita kay aksyon na gahi. Aksyon nagsakit akong lapalapa mga. Nagbagga ng kalsada. Ang buntag yung tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing na po sa itong tanan. Karon ang ika 100 nga adlaw sa itong 100 day running challenge. So kani nga ruta na ko mga ga, taas-taas gini nga ruta no. Kani nga ruta tawag ko rin ako siya og Bugulup. So Bugulup siya mga ga kay motuyik man ta sa Bugo. Di lang na to motuyik tanang barangay kay layo man kitong uban no. Basta kay para nako Bugulup ni siya kay motuyik man ko sa Bugo. So sa pila ka buwan ang nilambay mga gano sa pagsugod nako sa akong 100 day running challenge. Nagyan patag mga pagsulay, trahedya. So karon it come to an end no. Pero dili ni mao ang ending mga ga. Naapatay daghan nga dagan pohon. Padayon ra ta. Pero sa pagkakaron mga ga, dagan sa ko kay taas-taas pug daganon. Ato nako bunal. Banag-banag na. Medyo malangay kita na ni kay sige kali kayo kung Strava. Pagagi daw Jollibee mga ga. Ako kita na og nabay mo sabay na to. Wala man. Wala na po ko nagpaabot kay lasong gipaabot. Salain mo ni kuyog. Barangay Bulambato. Likot adiri padung Kayang. Barangay Kayang. Likot adiri padung Banban. Sunkist oh. Pwede mo na kong kiss. Tubil sa kani nga ruta mga gano kay okay baw pila ni ka kilometers. Adto na to na may bawaan. Nigtapos na. Init na. Nice shades. Pero aso ta. Pachoy-choy ba? From Banban to Lapas, marag aksyon nagsakit akong one hood. Mo din gipanganlanig Sitio Bahi. Kay mga daan diri. Grabe. Purti ka bahi gud intro pa lang. Mana no? Mo rin naging madagdagan lakaw sa ta. From Lapas to Guadalupe. Marag lakaw sa kita kay aksyon na gahi. From Guadalupe to Libog. Naglibog ko ba? Ug ang kaning libog. Bugo pa ba ni? Or tabugo na ni? Murag bugo pa gini kay na iniagi nagmotor niya ang t-shirt kaya na may picture ni Mayor Johnny. So murag bugo pa gini. Wala na ko'y tubig mga ga pero butan kay si Lord no. Hinaron orasa, init na kayron. Pero gitabunan niya og clouds para dili ta ma-dehydrate ba. Na nakabutan ang Ginoo. Maong pasalamati ang Ginoo kada adlaw mga ga. Amen. From Libog to Udlot. Walking na sa ta mga ga kay murag di gini madahaw. Gamay yung sipyat, balitok. Aksyon nagsakit akong lapalapa mga ga. Gamay na lang. Mula po sa tagalsada. Gamit na tag-props mga ga. Kaya murag init na yun. Lakaw sa kay hapdos na. From Udlot to Marangog. From Marangog to Libertad. Ayo pa pero layo na. From Libertad to Sukon. Bunal. Grabe sakita na kasi kong tiil. Dayon niya punta. Garbo o Garaba. Nakoy doon kabuk follower ni baga to. Ukran-ukran lang kita kay murag. Madagat tong hotdog dagan. From Sukon to Nailon. From Nailon to Gairan. Doon na lang. Pero nagbagga ng kalsada. From Gairan to Carbon. Alas 12 na. Maniud to sa ta. Monggi. Kaon tag protein mga ga. Carbo loading. Murag luya na juga yun. Tanas kaon. Ilis tag kutsum kay basta na kayo ang sinina. Let's go. Grabe tugnawa ay. Nako diri sa simbahan no. Pero kay di man ta kasud so diri lang ta mga ipasalamat sa gawas no sa atong safe nga pagdagan karong adlaw. Uli na ta kay init gi kayo. From San Vicente to Kugon. Kapit na. Duha lang ka barangay. Tugnawa. From Kugon to Barangay Dakit. Uli ra gid mga ga. Nga safe and sound. Thanks God. Few steps away abot tas mo ah. Finish na mga ga. Gamit kayo ang pinaskuhan sa kong mama. Ang akong expected nga oras mahuman alas 5 pero nasayo-sayo ta karon no. Alauna pa sa hapon. Mayong balita makapaway tag taas. Sa ako anang gikaingon sa akong mga niagi nga mga vlog no nga kung nakay ganahan buhaton nya di ka sure kung kaya ba nimo or dili ba nimo kaya. Try lang gyud unya sa imong pag-try ihatag gyud imong best no. Nang tanan-tanan gyud kanang murag last puga ug makaya sa imong lawas. Ayog surrender hantod mahuman nimo. Pare karon nagtuo ko nga di na ko makaya gyud kay pag tunga-tunga pa lang aksyon ako bikog pero gisod ako sa una-una nga kaya ra gid makistorya na ako sa kong kagalingon nga kaya ra nako ni. Ako siya ang gihog nga motivation no. Akong gisud gid sa kuno nga kaya ra nako. Kung positive lang gid ta nya atong hunahon gid nga kaya ra di ta magunahon sa negative nga di na to kaya. Mahuman lagi na to. Karon mga ga, I am happy to announce nga na humanan ako ang akong 100 day running challenge. So salamat kayo sa inyong suporta gikan pag day 1 hangtod sa day 100 no. Tinaot ko nga magpadayon mo sa pagsuporta hangtod sa sunod gayon hangtod sa sunod nga mga vlog, kanoy TV and out
Bunal. See you.